Straight to the Nang point. atong balikan mahigala kini si Franco Mabanta. Ug atong masabot, pag permiro pagid ani mga higala atong tan-aon, daghan ang mga politiko, dool ni sa ilang circle sa mga politiko. Tan-aw nako maayong laki ni maghisgot kag social media. Og moingon ka mahigalag, di man ni anay ka kon bata mo ganin siya day. Pero tigo ba? Og social media mo hisgutan pag padagan mahigala diha. Siya ko'y founder mga kagilan ng PGMN. Kining Peanut Gallery Media Network. Ya, doon na po sila yung mga anchors. Nana. So, dili ni sila ingon nga, karon internet ni mahigala nga based. So, network ni mga higala, dili ni radio, dili ni TV, gyud, pero internet based. So, naa sila yung mga programs. Na nahitabo, doon na po sa mga anchors. In fact, doon na yung mga beauty queen day nga anchor nila. Nga doon na kuno'y taga Cebu sad ani nga na anchor sad. Ano ining PGMN. Amot unsay connection mahigala nga kuan, kay kumaswito kay actually tinuray lang PGMN pag ingon nga nadakpan ng ilang founder kay na intrap. Mapumapoy pagsusi na ko ni day kay di man ko magpakialam sa uban ba. Ala maniubra na mo inyo din ha kay ningkamot ta sa ko amo diri sa DYHP unsay mo pamaagi. Manang tinuray lang to be very honest sa mga listeners. Wa kay ko kakuan PGMN day pagbuto ini usap ko ni kay unsa din ning PGMN. Kay kami diri murabag mind your own business na mo diha, no? Kami diri mo kuan sad mi. No, unsay mo mga opinion diri, amo ra sad ni diri mga opinion basta importante lang gyud. Kana na ang base mahigala sa atong kaugalingong analysis. Namon tay mga anchors diri sa DYHP, ako ni salig ko sa mga anchors. Itagaan to ng mga programa, nya unsa man ilang gipanulti dinha mahigala ni salig ta nga within na sa ato mga higalang ni follow na sa atong ethical standards pod sa broadcasting. No, magkalahi-lahi og opinion ato mga anchors within mahigala sa atong istasyon, dili malikayan, lahi-lahi man ta hunahuna. Pero importante ra namo diri sa DYHP gyud nya akong i-emphasize sa ato mga anchors, ato mga listeners nga naminaw ron nga importante lang ang imong opinion dili binayran. Dili opinion ba nga mao na imong opinion kay dayto nakadawat kag malita-malita. Dili lang kay ako sa taon-taon na tayo ng radyo, makabantay man ko ng inistoryahan may gana kini medyo lahi ning angkoray. Mura binayra ning angkoray. Ay bawaan man nimo. Muna nga ang credibility, importante kayo. Kisa pa may mo salig paminaw nimo. Na kining ato sa DYHP, na iba na minaw to ron, usahay magkalahi ang atong opinion. Dili na malikayan. Pero ang amoy kapasalig na dili, nagkalahi itong opinion, datay basis, nga nung nalahi ang atong opinion, o ang ating kapasalig nga, dili mga higala ang cause nga dunay nadawat natong malita. Dunay mga basis. Example kini bitawng naantay mga amigo mahigala sa media magkalahi mig opinion. Ato akong friend mga kaigalaan nga dito Speakers Network sa una day, makita may okay kayo. Ha? Nag-abot mi mig coffee shop, okay man dito pizzahan nag-abot mi. Walay problema nga na amigo ang ato pa nag-amigo okay ba? Unya respetar lang ta kay ba sa ko kato sa di sa to binayran gyapon. Kay ilasan siya nako nga maglahi mo opinion. Nay mga local issues pareha ming opinion. Pagabos national issues maglahi ming opinion. Pero kita mi okay, way problema. Kay ngano man kay ba ko kato siya di sa tumdawat day. Kay ilasan to siya nako nga di sa kumudawat. Maglahi lang ang opinion ngano man akong tan-aw mo tungod sa experience. Basis to na ibaw ano tungod sa experience. Example kini sa Duterte bitaw nga isyu. Lain-lain mo tag-experience na may uban mga higala nga ako kasabot sa ko doon na may empleyado sa una nga ang ilang kumpanya na nasilado in town day panahon sa Duterte. Imo po sabton nga natural na suko ka ng Duterte. Imo na sa dili na binayran pero suko lang siya. No? Imo na sa sabton malahi itong opinion. Ang amo sa experience dire labi na dugay ko puyo ini mga squatter areas may gala Cebu. Kahit sabot sa tama kasabot sa ko nga pagkalisura ng mga drugs day. Lisod kayo, grabe gyud kayo. Wa man ko magpuyo og subdivision. Pag estudyante pa ko may galhantod kuan sabot gyud ta ba? Pagkapaitan na lang. Anya ang safety ba? Grabe ang kuan oy. Grabe ang imong nakit-an bitaw. Sumuna nga ang masa lahi ang atong opinion og usa ka tao nga suko ni Duterte og laban ni Duterte dili na mga binayran.
Pero naglahi ang opinion kay example na akay imong balik ito, doon ay kumpanya may galangan na silado panahon Duterte. Doon na po mahigalay iyang uyuan nga drug lord namatay panahon Duterte. Laban mag-isa, iyang gitong tiyo gito inaykin. So sabto na nako dito siya binayran pero suko gyud sa kayong digong. Nakini pong masa kadto naka-experience mga kagalaan nga grabe kadaghang adik niya ay mga drug lords hawd kaayo. Sus Ginoo ko. Unya mura kag wa na kay paglaom ba? Murag kita na lang mamiingon nga duang tay mahimo bangga tanan nila. Mutug antas pulis, ang pulis pod konektado day. Wa na gyud murag wa na tay paglaom. Kita na lang maoy maning kamot na imong pamilya imo na lang instruksyonan nga uli mo sayo ayaw mo pagabi kay daghang adik na naay mga drug lords mga abusado kay wa na gyud makabangga nila. Nya ni abot ang panahon nga lalabi na kanang kwanday. Sus lahi mo nga subdivision, good mo nang dili sa ka-relate kayo kanang subdivision nga, puyo ka high-end subdivision. Wa may mga tao nga to nga, mga adik bitaw mo kalitag pang solicit sa inyo. Katong amo may kalingi pampuyan sa una, adtuon kang mga adik, may nga sir, mag-solicit mi sir, kay mag-basketball mi ana, mura sa kagkuan ba? Pero ang mga mata, murag lansiyang o mga mata. O di ka mo hatag nisto, delikado man. So may tabo hatag ka. Nya, hapit man kadabuan mag-solicit. Ako kung salingan god nga kuan ingon nga, paitan hitabo ato ni wala tay himo ani ko ato na sa atong isumbong ko sa asa dapit makuyawan sad kang musumbong kung kinsa kay wa tay masaligan dito basig konektado sad kay hitabo pa yan nana daghang kay kog mga nahibaw ana mga higala sumo na nga murag wala ang kay paglaom ba unsaon man ni mga tawhana wa na gyud makabadlong ani kini mga drug lords nga mga tampalasan kayo sus pag abot ni Duterte na nahilom ng layas bitan na day nangamatay itong uban labid na nukol mga sugitig pabinaw ang ako kung salingan ningon day hay salamat na turni wa na gyud ang akong budget no na klaro na gyud kay sa una imong budget ka na usa ka buwan gi-budget ko nimo adtuon ka kay solisitan ka na mga puwag mata pag abot Duterte ang ilang experience mo na kung ingon nga maglahi tag opinion tungod sa experience mo na kung iklaro nga diri sa among Sibianan DYHP RMN Cebu mo na ang atong Puribuyag, kita'y credible ta, overall number 1 ta, diri sa Sugbo, gumikan mga kaigalaan sa atong pag-amping sa atong credibility. Ha? Straight to the point. Nauso na ng social media, pero dili, ako di sa kumusugot na nga, basta lang, play lang tag mga social media da, aron lang yun nga, mo engage sa, ayaw lang. Media man ta. Daghan may mga complainant sila na mga magtiayon, manag-uya ba na nga mag-away, dili na mo pasabungon on air nga naman, dili man may makapas lang nga, aron mo engage ayaw. Tanaw na to og unsa man nakatabang bata ba sige tayo nakaguba nila. So amo na mahigala ang gina-screen. In fact, katuliging complaint mahigala sa sitiyo day nga kwan, March 19 pagud to. Unsa kadako gud sa time nga among gihatag, atong tawgan dito sitol ni dito basig danig of air lang. Inana March 19 pa nya unsa man to na discuss mayo na gud. Gumikan kay atong gitan-aw ba unsa ba nga higalay butang din ha nga kitang media nga maka-deliver gyapon ta sa atong pagka-media. Kini man gud mga kaigalan kalain aning hitabua kung atong tuuhan ang NBI ha. Lahi man gud ni mahigala ang side pod nila with due fairness niining Franco mabanta sa PGM ningon siya nga gisit up para sila. Pero ang NBI lahi mga higala ang ilang version. Unya naapoy mga ebidensya. Diha na magud ang problema ron. Kay mo tan-aw magud sa mga ebidensya. Ang hitabuan ni naghimo sila mahigala og investigative report 90 minutes. Mga anomalya ni mga higala matod pa sa flood control projects. Diin ang na-involve ini mga kaigalaan si Martin Romualdez. Straight to the point. So kana og mapagawas ng maong video mas maayo. Ipagawas ng maong video. Atong i-treat na nga separate na. That is distinct and separate nining issue sa entrapment. Lahi ning entrapment nga issue, lahi ng issue ni Romualdez. Puslan man nadakpa na mo, ipagawas ko no ng 90 minutes nga video. Kay mauman na gikahadlukan ni Romualdez, matod pa. So nagpreparar sila og expose, nagpreparar sila mahigala, dugay-dugay ko no nag-investigate nila, mga 5 months gani ko no. Ilang gi-videohan, gi-investigate, kompleto mga dokumento. Production kini. Nga kung mugawas ning maong video mga higala, maguba si Romualdez. Kay siya mga kagalaan maoy utok ni ining kinawatay sa flood control. So kada kung mapagawas, halay pagawas. Ako mapil ko mananghid ko dahil nga ako i-play na dali.
Og naa ng 90 minutes ka video. Pero kaning issue sa entrapment, that's another issue sabday. Ha? Duha ka issue ni. Ang nakadako ko din ni Romualdez may na-involved. Sus, pag-abot ni Claire Castro mahigala sa iyang briefing, iya man na mahigalang gipahid sa mga Duterte. Dinisamot o kadako ang issue kay pagpanggawas na ron sa mga ebidensya. Dili man na suod sa pamilyang Duterte, suod man sa pamilyang Marcos. Straight to the point. Dito na mga higala ng gawas. Nga ato nga evaluate ni mga pictures ha o mga videos. Kining hitabua, naghimo sila 90 minutes nga expose nila sa mga anomalya mahigala matod pa Romualdez. Gipadad ang nag-teaser day. Matod pa, gipadad ag patikim ba? Gipadad ag video nga patikim lang, teaser dito nga, mao ni. Nakita dito, ang usa ka beauty queen, day mo nang maingon ang NBI nga apilo nila og imbestigar tong beauty queen nga usa sa mga anchors ining PGMN. Ilang apilon may galag patawag kay nganong didto tuwa man siya dito sa video nya gisend gamay lang patikim lang ug mo'y gikahadlukan ni Romualdez matud pa nya di ami dire video expose ni sa anomalya flood control pero muhatag kag 350 million dili na mo ipagawas ni. Straight to the point. Mo nay facts, mo nay gisulti sa NBI. So si Romualdez sa kahadlok na Romualdez, doon na siguro gikahadlokan po sa Romualdez. Nganong may sakay man siya ni day. Kay kung wa gid may anomalya diha may Romualdez sa manang video ha. Binuay pagawas na, dili kong bayad. Nganong man nga ni kiskis man sa Romualdez. So pag ingon mahigala nga 350 million, nihangyo sa Romualdez nga, pwede ba 300 million lang? Mahala day denom kay ingon kag matay ka mausyo mga kwarta ni mga tawhan na kung tinuod bang galin niha. Paspas ing kwartaha day ni store kumahon. Ha? Di po ka makaingon dili hinaguan dili sining tanday kay nahago sa himo sa tanay. Unya, singot po sila oy limang ka nagma-intrap. Sa moto nga tungod sa kadakong kwarta nga 300 million. Ningon nga sige, pahangyoon lang biska 350 million, 300 million lang in four tranches. So kaupat kahugna ang paghatag. 75 million kada hugna day. So kaupat ihatag tag 75 million. Ang unang paghatag tulo ka malita man day nasudlan sa 75 million. Ha? Moto nga nagsabot nang okay, muhatag ko 300 million in 4 tranches. Unya, na ako'y mga tao, ato mga tao mo ulay mo hatod dito sa malita. Tulo ka malita kini mga higala ang gihatod. So nagsabot na mahigala mo ni tao ni Romualdez ana. Wa sa kibaw nga kadtong nagpaila nga tao ni Romualdez taga NBI naman di ay. Straight to the point. Sus. Wa nila damha mahigala. Maayong pagkasabot, niadto pa sa mahigala sa usa ka hotel dito sa Makati nagsabot pa. Kamao sa gyud hangay wa pa gud na dawata dayon sa hotel ay. Ningon gud okay. Niata sa mag-meeting sa hotel. Anya nakig-meeting yun ang founder yun. Nga mao kini si Franco Mabanta. Pero wa niya dawata dahil ingon nga adto lang sa Pasig Country Club. Tua dito si Jimmy. Ha? Dili ning Jimmy atong gwardiya ha. Ikaw Jimmy sikat kay kaning issue ha Jimmy. Usa ka high-end hotel nag-meeting sila dito sa Makati. Ya kini man guday bisa pag may kag sit up okay lang mao na defense mga higalang sit up pero ang mga CCTV makita mo dito gud meeting mo sa hotel ha unya iyang ginsaksyonan ang mga agents nga wa sa magdahom nga mga agents sa NBI nagtuo sa mga taong Romualdez iyang ginsaksyonan nga i-deliver ang kwarta ngadto sa Valley Verde Country Club Pasig man nila Pasig Country Club tuwa nagpaabot sa Jerry si Jimmy ha tuan paabot Jimmy, iyang kauban eh. Og unya pag abot dito nya sige mag-abot dito. Unsa man na si Jimmy nakakuan sa may sulot, nakamas na, naka-jacket. Duha na sila kabuk na naa. So kana nga mga istorya porbida. Although inosente pagyapon sila sa pagkakapal, they are presumed innocent pa ha. In fairness nila mga sukitig paminaw. In fairness nila. So gipahigayon ang entrapment operation didto na mahigala na entrap kining hitabo aron na ato ning tiwason ning hisgot niya kay gisinyasa na magustong technician nga diya na kuha na kini ni ang Manila na
Unsay nakadako ini kay involved si Romaldes, unsa pa gyud nakadako ang press conference si Claire Castro. Naamong gini mahigalahin ang Claire Castro. Kini ko clear ko di man ko siya mutubag lang nga mutubag. Ang iya mahigala inigtubag niya attack mo ko dayon sad. No? So ato ning isgutan mga kaigalaan. Nagpakita sa mga pictures ang mga tao Ang netizen mo sa ni pabaha na yung mga pictures nga, mga videos pa yun. Ngayon anak kasuod. In fact, birthday mahigala ining Franco Mabanta. Dito mahigala ang magtiayon nga si Bongbong Marcos ug si Lisa Marcos. Naghag pa yun sila. May pang pagkabiso-biso. So sila mo isuod ay.